ba? Yan na ah! Ngaw na! De! Uy, Ay! Ngaon ka dire. kapog sa nila. Ang langaw. Uli na itong konti kaguran de. Sama? Sa kaguran. Kaguran ba itong giro na itong nagi pang semana? Gusto ba ulit tayo lakuan ni Amadi ba? Mukhaon sa ako. Uy, Uli sana ba? Katupan na ni aging semana ba? gutom na taas ang ahon na. Dapat lamadi. Kaguran na lang mga manukan. Nasulikol ba? Nakaganukan. Dapat itong tindahan? May green nga gate. Ano ka ni? Kani? Ako na na. Uli na ko. Sa mads madi dire. Ini siguro kay green dugit na ada manukan. Oh, siguro ni. Ayo, mads madi. Mad. Mad. Ano ba kung katabang? Katabang rin. Lamion ba? Putihan yung pagkaulig kaguran. Ano ba kung katabang na? Ito, lamion na rin. Nakayahay sa mga manok. Agay. Hindi na yung manok ran. Pero rasa lang. Nakayahay sa mga manok. Manok. Kasi tapos pa. Ito. Asan ang kuhan na to? Ang kabalik na human na naman tagkaon na rin. Katabang na madi. Tabi na po to ba? Sangit na po to. Asa to? Na ang pagkaon na rin. Lang? Lang? Oh, unsa mama? Apa sarag di papa ni mo dito ante kaw? Asa man na dambit ma? Dito ante ma di ba? Dito good os sa unahan katong may mga dagag manok. Ay, dito ma. Okay ma. Nagisugo na ako to, wala pa kabalik. Kapasa kaw. Unsa man ni si papa diri oy? Pa! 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 Sus, papa, di mo minang. Tungkol dito ko mama ron. Manok. Tingnan niyo itong mga katabang na. Uy. Ini yung manok eh. Katay mo boy brand ba yun? Yung lubot agay. Alaan mo yun. Yung kaguran eh. Di ara mo uli mads madi ha. Di ara mo uli ha. Unsa man ni si papa ma? Di mo minang. Sige ra ko. Pa! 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 Dili si Mima. Busy kayo. Sige, kabisihan dito. Ngayon ko naman doon nag-uli kaguran. Tayo lang yun ito kahanan eh. Tayo lang yun. Ano din, tirada ron ha? Oh no! Tara.
Ayusan na dira boy. Uy. Buta dira boy. Uy. Paha sa chicks. Uy. Apa dia? Berapa kayong chicks ba? Ano ba kayo mo? Apa juga? Okay. Mamos kay boy. Ano ba sa mga oras? Nagdadama ka likag kaguran ra boy. Uli ay manawon ni subok ko sa asawa ba? Nya. Pero masangit mo ko diri oh. Ano ba masangit anak mo tanawar gani gabi ano? Mao ba? Patos ka good. Nagma. Kulang kasi masawa daron kidugay kay ka. Dugay. Hmm? Dali ka bag-o pa man ko. Ikaw naman ko. Oh. Nig kaguron ko ning mong mata diri sa kaguran. Ha. Gadijer. Hindi ka dugay ka. Bakit dugay ka? Dugay ka ha? Bantu dugay ka kay ha? Wala Ha? ka ta ko ilakwan good. Ano gilili pa makadala? Wala ito. Lisod ko. Okay. Usan mo. Gara. Usa na man gara ka ha? Sa Venezuela. Naglisod di ko puli. Uli na dito bay. Uli na dito ni. Naglisod di ko puli. Sa English ang kaguro. Mura man dili Pinoy na oh. Uli na dito. Uli na dito. Gara. Merise. Merise ni mana? Kamburan mo. Ano?